Nganong mas stress man jud ka? Nganong mag-ungod man jud ka be? Ito bag ko no be? Nganong hatagan man nimo og enerhiya ang mga tao nga wala gani katabang sa imo. Wala gani nagtikatampo sa imong kinabuhi. Be, ngano man jud kang magpaapiktar. Ngano man ka nga bation dayog kaluya. Nganong masuko man jud ka. Unsa man joy rason ngano man nga dali man kay ka nga magrantong kanang makadungog kag istorya against sa imuha. Nganong di na malang nimo i-celebrate nga himo na siya nimo nga motivation kanang para nga mas magmaningkamot pa ka sa imong kinabuhi, no? Kay kung dili pa ka mabungahon, di man sila manghilabot sa imo. So nganong magpaka-stress man gid ka be? Ngano man jud nimong ugdon sila ngano? First is hinay ka og ginhawa. Hinay ka og kanang kulang pa kag laban sa imong galingon. Dili pa nimo kayang labanan ang mga pagsulay. In short, immature. No, kay kung maka-reach na ka sa maturity stage, ang imo na lang buhaton igsoon. Wala kay paki sa mahitabo sa imuha unsay. Let them na lang jud ang imuhang motto ana, let them criticize, let them say what they want to say. Kay bisag unsaon pa nimo nga igsoon, dili sila ganahan sa imo, dili jud na ganahan sa imo. Bisag unsaon pa, bisag unsa pa imong kanang buhaton mga igsoon. Unang i-register gyud sa imong una nga dapat dili jud ka mag-ungod. Pagpaubos tapos ignore unya, pray gyud ka nga makalahutay ka sa imong kaugalingon. Pray for strength gyud. Dili ka taptan anak nila, dili ka stress anak nila, di ka mag-ugod sa unsay ibato nila sa imuha. Padayon lang gid ka sa imong gituan, as long as dili lang jud ka anak nila kanang atsahon, dili ka anak nila bukbukon, no? Wala masagdi na sila. Let them ra gid ang imong kuan dapat anak imuhang motto sa imong kinabuhi. Let them. Dili jud ka ma-stress, ayaw jud ka stress, ayaw ka guol, ayaw pag-ungod. Pwede man ta manggilabot pero ayaw panghilabot, no? Pwede ka manggilabot pero ayaw pang hilabot. So ingon ana, lahi jud kay na siya. Lahi kay nang pa-concern ka, pa-feeling ka nga concern pero nagchismis ka, no? So trust no one gyud mga igsoon, trust no one. Ako kuan kay na sa kong kinabuhi kapila na gid ko ana kay kuan man sad ko kanang pagka danghagon sad ba, no? So mga ana, trust no one lang gid mga igsoon din. Let them og nakabalo sila, pasagdi, no? Kung sa ilang kasaway sa imo, pasagdi, ana razon na magoy mga tao nga kuan sila ba kanang dali kay silang matandog, no? Kadungog lang silang istorya, matandog din sila, maguol din sila. Oy, kinsay alakanse mga igsoon, ikaw ra gyap nya, ikaw may nakabalo sa imong kaugalingon. So dapat maging strong ka sa imong self, dapat register sa imong una nga kinsa man sila, kinsa man pud na sila, nganong mag-use mo sa akong energy nga you know your intention. As long as kanang ikaw mismo sa you acknowledge kanang yourself as weak, no, and you are nothing, you acknowledge yourself nga ikaw sinner, makasasala, you acknowledge yourself nga ikaw kanang failure diyang dapita. Adto ka dito sa strength nimo, adto ka dito sa mga tao nga naa-permi sa imuha, adto ka sa mga tao nga permi nga nagkuan sa imuha, nituo sa imuha, nisalig sa imuha, kanang katong mga tao nga strength kanila, katong mga tao nga ni support sa imuha, adto ka. Dili ayaw pagkuan atong mga tao nga wa ganahay sa imuha, mag-ungod man ka ana nila. As long as kanang ang lisod gud mga igsoon, kung luon na nimo, maglisod jud ka. So ang imong buhaton ana kanang stay away, come back another day, no? Rain then go away, no? Mo go away ta na, mo stay away ta, mo palayo ta para kung apektado man gani ka sa sitwasyon,
ikaw na lay mismo nga mo kuan. Ikaw na lay mismo nga mo likay sa imong kaugalingon. Ay kanang di jud ni masilbi. Di gini masilbing lugar. Hanglan gid ko nga palayo ning lugar. Inahanglan gid ko ako na lang jud mo adjust, no? Bisag moingon tag, ako lang pirmi mo adjust o kung it gives you peace, makahatanan niyo kalinaw, then go for it, no? Di kay ipamugos lang gyud nimo imong kaugalingon para gustuhon ka niya kay bisag pamilya pa na mo, bisag kaluon pa na sa nimo, bisag imo pa nang igsuon, bisag pinsa pa na kung wala na sila ganay sa imo mag-unay gina sila o maglabad ang ilang ulo sa imo ha, maglabad pud ka, labad is na tanan, no? Equals labad sa tanan. So mas maayo gyud ko nga ikaw you will choose your own battles sa imong kinabuhi para kabalo ka kung asa ka mo lugar, para basta mga isuon choose peace lang yun, choose serenity, no? Kung asa ka malinawon kay ang kalibutan karon grabe kaayo ang kalibutan, no? Ang mga tao karon is wala na dyan. Ang mga tao is lisod kay kung asa sila ka benefit, asa sila ka kanang asa sila makasup-sup, na sila dito. So munang ikaw igsuon dapat pan ka din ang lapita, strong ka din ang lapita.